Bak mga ka-feelings. Ato na ko ano, pamation karon ang mo strategy kong kintahay. Ikaw ang ko ano, kaning na nakasinati og mga trial sa kinabuhi, mga sufferings mo ingon na lang ba kanang malugmok na bangka ka o himuon to nimong kanang mga gabayan sa imong kalig-on sa imong pagtuo no sa Ginoo. Kay murag sa tanan sigurong panahon wa man tay laing kadangpan mo affirm baka Ate Jane nga kung naata sa kalisdanan aya pa ta mo doon o ang mostly aya pa mo sampit o Ginoo. Yes, Ate Will, oo, no. Common na siya nga, unsa ni, common siya nga murag mindset sa usa ka tawo, labi na ko nga kanang nagkinabuhi ta nga nakafocus ra sa material nga mga butang, sa mga butang sa atong palibot, no. Kanang medyo na-set aside nato ang atong obligasyon sa atong amahan, sa ang atong mga kinahanglan nga mga pagdayig ba, no. Usahay man god sa kabisi nato sa kinabuhi sa atong mga pagpaningkamot nga kanang matustusan or matubag ang atong mga panginahanglanon sa kalimtan na nato or ipaulahin na nato ang atong mga pag-alagad. So usa na nga mga kuan gyud no, may major nga mga rason nga nung unsahay dali ma-weaken ang pagtuo ang kalig-on sa tao tungod kay minus ang iyang ang iyang salig ba no sa atong amahan sa atong labaw nga mga kagagahom nga which is dapat sa adlaw-adlaw sa matag higayon na ang atong pagsalig og ang atong kalig-on dapat huguton nato sa iyaha og itugyan nato ang tanan natong panginahanglanon sa iyaha bisan pa man tuod nga nanguan tano kanang nanginabuhi or ninghinga sa laong pa nilihok ta bisan pa man og naningkamot ta pero og wala ang iyang pagpanalangin ang iyang giya dili og dili gihapon ta tiwil makakabot og kanang medyo katagbawan ba no lahi gyud ng tawo nga naa ang mga ang iyang pagsalig og pagtuo sa atong amahan lahi gyud ang impact sa mga problema lahi ang kanang ang epekto ba sa kung unsa man ang atong masagubang nga problema unsahay di ba usual nato nga madunggan karon ang uban og diin na makakaya kutloon ilang kaugalingon nga kinabuhi mangandoy og kapaitan or ang uban moingon nga unta diri na lang taman para wala nay problema nga huna-hunaon kana nga mga mindset sa akong nabantayan no usag gyud na nga mga rason ana is huyang ang ilang pagtuo sa atong amahan sa atong labaw nga mga kagagahom mao nga dali sila nga mapildi dali sila nga masudlan o mga dautan or mga negatibo nga mga panghuna-huna so maunay atong i-encourage karon no sa atong mga ka-feeling sa atong mga isig katawo nga bisan pa man sa atong kabisi sa kinabuhi bisan pa man sa atong mga lain-lain nga mga obligasyon dili nato ingon pa ipakilid dili nato ibaliwala ang atong koneksyon ang atong tawag aning pinakarelasyon sa atong labaw nga mga kagagahom sa atong tagamugna no o sa atong amahan para magkaunsa-unsa man kapait kalisod ang mga pagsulay sa kinabuhi magpabilin ta tinuod posible ta nga matumba posible ta nga mapandol pero at least naatay kadasig og naa ang iyang gabay og pag-uban ka nato nga padayon natong ingon pa malingi or mabati para musukol mulaban ta sa kinabuhi and mubalik og bangon para sa ikaayo sa atong kinabuhi pa og sa maabot so parte na siya sa kuan sa pagkinabuhi sa tao na agyod ng klase-klase nga pagsulay mapagaan man mapagaan mapabugat mapasayon mapalisod parte na sa mga sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na og syempre sa atong pagkat-on unsaon nato pag-atubang unsaon nato pag-handle ang mga challenges sa kinabuhi so sa experience atong letter sender kadtong gibati sa imong mami nga medyo masungit na tungod na sa iya nga gibati nga kasakit sa disgrasya nga iyang naagumanon nga iyang na experience actually wala tay tawo nga nakasinati og dili maayo nga panghitabo sa kinabuhi nga malipay
pinakakuan gyud no, pinaka immediate nga reaction is kasakit na pa ang punto nga mo question ta nganong sa ato pa nahitabo. Naa pa ang punto nga unsa may akong nabuhat nga sayop nga nganong ako man ang gitugyan. Pero unsahay manggod mga ka-feeling sa atong sobra ka busy, sa atong sobra ka pagtan-aw sa mga material nga mga butanga sa mga palibot nato, makalimtan nato atong pinakadako nga obligasyon ang pagdayeg ug pagpasalamat sa atong amahan. So mauna nga unsahay panagsa pitkon ta para na mahigmata ta or makadumdum ta og balik sa iyaha. So parte na para sa ako Ate Will no, parte na sa atong kinabuhi isip o sa katawo para makadumdum og makadumdum ta kay sometimes pod pag masobraan ta sa grasya sahay makalimot na pud ta. Yes, mostly Ate Jane, kay mo paira lang atong pagkatawhanon. Maog yun. So makalimot na gid ano? Kasagaran makalimot dili tanan. Pero mostly makalimot na kung asa kagikan or unsay imong kuno dapat buhaton. So nako ikadungang Ate Jane para lang sa ato tanan og sa atong letter sender karon no nga si Faith Grace. So naay 5 ka powerful biblical reasons why God allows sufferings or kanang mga trials in our lives diri sa kalibutan no di gina mawala kay gipakatawag pa diri ning kalibutan matud nila nga gikaluhaan daw tag mga pagsulay or trials or mga problema. So number 1 naiingon ang atong kaning gipalabanan didto sa sa Google naingon nga suffering symbols us. So pinaagi ko no sa atong mga pag-antos makahimo nag-remind ni sa ato nga ang atong pagkatawhanon dili eternal. So diri ra na sa kalibutan. So moadto kuno ta pahinumduman ta sa Ginoo pinaagi sa paghatag og sakit, mga accident or losses to remind us nga dili nato control ang atong kinabuhi na siya ibabaw sa atoa o labaw sa atoa. So aron di ta sulabi sa pagbuhat nga dili nato angay buhaton no sa ato isig katawo. So number 2, sufferings drive us to dependence on God. So gitigaan pud ta kuno sa Ginoo niini pagpahinumdom nga ang kasakit ug ang mga pag-antos maunay hinungdan nga no? Nga nagkinahanglan ta nga motawag sa Ginoo. So pinaagi sa atong pagsandig nga naa siya atong kasandigan. Kay kung pasagdahan gud ta Ate Jane mo ang tao no mo nay magbuot kana kita nay magbuot kung nasa atong pagtuo nga powerful na ta. So di na ta makahuna-huna nga napaday labaw sa ato. No miingon ang Ginoo nga pagbuyag kuno na nato buyagon ta nga miingon na ang Ginoo nga kuan insakto na. So insakto na imong gibuhat so hatagan ka og mga trials. So ang number 3, sufferings remind us that this world is not our home. Yes. No, tinuod na nga we are strangers kuno tanan diri or foreigners diri sa kalibutan. So atong huna-hunaon nga igo ra daw ta gipa tilaw o gipahugman nato ni nga kalibutan and then ipa-remind ta nga we are temporary residents. Lumalabay lang ta diri tanan. So dapat kuno makig-angay ta no makig-angay o makig-share sa ato isig katawo. So number 4, sufferings helps us identify with Christ suffering. So ato sab kunong kuan makumpare nga ang ato ganing Ginoo si Jesus Christ nagsuffer gani wa siya gibuhat. Ang gibuhat daw para lang sa mga tao nga makasasala pagluwas and then dapat malipay ko ug ikaw Ate Jane dapat malipay daw ka kung naagipaantos ka sa Ginoo inaana ka na mo hitabo ka na sa imong kinabuhi nga magmalipayon ka kung gihatagan ka sa Ginoo og trials ug mga test sa imong life. Para sa ako nga Yes. labi na kung kanang nagpalabi na ta kanang ato na lang kaog galingon nga mga panginahanglanon ang atong na priority. Siguro Ate Will mas maayo pa siguro nga kanang
pukawon ka pinaagi sa pag-antos or sa mga gipa kuan sa imong mga kalistanan kaysa kutloon dire-diretso imong kinabuhi nga wala na kay chance nga mangayo og kapasayloan sa imong mga nabuhat nga sala. Yes, bitaw Ate Gino, medyo gitigaan daw ta kay aron napatay ko ano napatay time. Insakto po na nga napakay time mga yung pasaylo or napakay time sa pagbag-o. So mobiya sa ko ano sa daan nimo nga pagkinabuhi. So ana di ay nga isa pud na nga dili ta dapat mahadlok, dili ta dapat kana bitaw maingon nga magpakamatay na lang or kana bitaw na ba mga kahuna-huna na lang og dili maayo Ate Jean kay tungod sa nahitabo siyang kinabuhi. So ang uban gani karon mga batan-o nato dali na kaayong maka-decide nga mag-suicide. So Mao gyud. tungod sa mga trials lang na silang kinabuhi nga wala murag makalimot na sila. So last suffering issues to train us kuno in righteousness. So murag ko ang gini kaayo Ate Jean kaning tumpak nga ang mga pag-antos di ay gihatag ni nato aron maanad na ta or mayos na ta nga paghimo ani mag ato kining giya nga mahimo tang kuano matarong sa atong kinabuhi. Kay kung dili gud ta i-remind sa Ginoo na atay mga buhat nga wala ta nakasayod Ate Jane nga murag ignore lang nato bisan ignore nato nga bisan kanang kuan gud ka nakamatikod na ka nga sayop to apan ato gihapong himuon. Oo, labi na So- ko nga feeling nato walay ning sagda, walay ni oppose. So padayon gyapon to no bisan og aware ka nga may something din nga dili angayan. Yes. So ang mga tanan ko ng mga trials, mga pains, mga kani mga suffering sa atong kinabuhi maghimo lang ko ni nato into better people diri sa kalibutan. So kana mapasalamatton daw ta. Nabito makatawa ko Ate Jane maka-remember ko before nga kanang makasakay ko og kanang nami makasakay ba nga kana bitong mga moagi bitaw tag kanang hapit na gyud. Hapit na madisgrasya ba na mo ana man day tong mo ana man tong na imong kasakay nga thank you Lord. So makaingon po tong uban, huy, nagpasalamat man yung kas Ginoo nga hapit na tayo madisgrasya. So inana nga dapat dai mapasalamaton ta sa tanan no maayo man o dili. So nagpasalamat ka kay kung kuan ka ato maka-experience ka. So night time napakay chance nga Yes. makabalik sa Ginoo o magbihimo og matarong. Katong nga linya is thank you Lord nga wala ko nimo gitugot. May chance pa ko. Na by chance. So inana no mga ka-feeling. So dili nato pasagdahan ng atong kaugalingon nga magbuhat og makadaot sa uban og sa ato isig katawo. So mga ka-feeling sa among dawaton karon ang inyong mga shares, mga maayong ideya, mga suggestion nga angay buhaton sa ato isig katao o Usa gyud na nga mga tumong usa nga sa mga tumong ano nga ipasinati sa ato ang mga ang mga pagsulay og mga problema, mga kalisdanan kana aron na matsulayan kung unsa pod kalig-on ang atong pagtuo o kung unsa pod ta kadako nga pagsalig sa atong Ginoo kay naa may uban nga mo claim Ate Will nga ako nagsalig ko sa Ginoo gitugyan na akong kaugalingon pero gihatdagan ra og gamay nga problema wala na nakasimba wala na nakaalagad kay giuna na niya kung unsa ang pagsulbad ang problema mao giingon ako no nga bisan unsaon lagi natog paningkamot kung wala tay panalangin gikan sa atong amahan dili gyud nato makaplagan ang kakontentuhan nga atong gikinahanglan nga atong gipangita para masulbad nato ang atong mga gihuna-huna og giproblema. yes, tinuod yun na Ate Jane nga medyo dali rata maluya kung nay mga trials. Labi na og wala tay pinakasandiganan nga maoy atong magmumugna sa tanan. Napili nga quotes for the day. Gikan kang sinulat ni Olivia Benjamin. So nag-ingon, don't let life bring you down. Remember that God gives you struggles to test your faith.
So, Ate Jean, gamay lang pagpahalapad sa atong quotes nga napili para sa ato tanan. Yes, oo. Mauna yato nga gina-mention na no, gikan pa kaganina nga parte gyud sa atong kinabuhi ang mga pagsulay. So dili ta angay nga magpapildi sa mga kalisdanan, sa mga pagsulay kay kana nga mga kuan lagi kana nga mga klase sa kasinatian nato isip tao is ano na no, usara na sa mga pamaagi para tistingan ta, sulayan ta kung asa ta kutob, asa taman ang atong pagsalig sa iyaha. So dili ko mo nga naatay gisagubang nga problema, dili ko mo nga naatay ginainda nga balatian, dili ko mo nga naatay na experience nga dili maayo nga mapagtratar sa atoa is magpapildi na ta sa pagkinabuhi no, magpadala na ta sa mga negatibo nga mga pagbati kay kuan ra na mga gitawag lagi nga pagsulay para masamot ta maglig-on dili lang sa atong kaugalingon kundi pati sa atong pagtuo sa atong amahan atong labaw nga makagagahom. Yes, correct. So, mo na nga ang dili ta mahadlo kung naatay mga kung ano, mga pagsulay o mga trial sa kinabuhi kay paghatag lang na og kalig-on sa atong pagtuo. So, karon ato nang isunod ang atong Bible verse for the day. Gikan sa Proverbs 1:8 nga nag-ingon, My son, hear the instruction of thy father, and forsake not the law of thy mother. So, mauni nga ang kini nga verse nagpahinumdom na usab kanato no? Nga kinahanglan mamati ta sa mga teaching sa atong ginikanan. Dili ta magpakabungol or dili ta magpakabutan no kung unsay atong mga nakita nga katinuoran nga unsay mga gihimo sa atong mga ginikanan para sa ato kay sila gihatagan og wisdom sa Ginoo para sa ato nga mga anak. So muna atong hinumduman nga kinahanglan mosunod gid ta sa atong mga ayong pagtulunan nga gitudlo kanato sa atong mga ginikanan. O maura to no ang atong ikapasabot karon ni kahaponon about sa atong pagkinabuhi. Okay, mga ka-feelings, wala naman tay igong oras sa atong panag-uban-uban karon kaadlaw ug hangtod ug sa sunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw, dalay ko ng Diyos.